themselves in their optics behind the crooksula hooded and the heaven of Nisha. Jag gamla slag, det är vi där. Där har vi hela från fred. Där är no. Där var hade vi fläckklon det var rummet ner no. Now, at the correct och det sitter i your condescending rasyak chicken decorate ng rabakam där i berekat siyang daraway. Minikak no, minikap no, mininak no, minikap no, pwede kak no, minikap no, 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 no. Rabahera no, awesome. Rabahera samda sa behas talaga yakuntan. But here, the corporate trade becomes then they have it around people's credit option to play. They don't want politics. Why you're not yet, you know? They're not saying they're who the older men. Here come the older men, Philippines. Here come the snuff men, Philippines. هذا خطوة درمانية really not and how he الغولة بالفرس time that mother اللي هاتقم نعم اللي هاتقم نعم براح دربائي كان اللي هاتقم first يستكت اللي هاتقم first براح اللي هاتقم راسية اللي كيكت كلها عم دربائي اللي هاتقم نعم أجبنا لكن هذا حق Walainganasi nasulat sa pulong ko nasik sa kintim nga balaan nahimutan sa layo na silakan kay ang tao ko bitawag ko na isa kadumadagit nga langgap kay saknito mo na tao ang uban kong katawhan nga naana sa kalayo walay lain na tao pusit pat perpatan iya nga sakiton ang tanan kiniing iyang pangalan tayo nalan nga bago gisulat ko sa libro sa kinabuhi wala ko pa buhata langit kalibutan ako mao ang Diyos kilating gamot wala ko pa buhata ang kalibutan tapos na nako gilain ang tanan na kanako mo balik maghinusol sa tanan niyang kasalanan mao ka na ang gisulat ko ang libro sa kinabuhi na ang ilang mga pangalan apan sa yawa nga iyang ipamarkahan nasulat na ang tanan sa libro sa binuhatan mao ka na ang atay kong naminsay dito sa diin sa nabunturan nga Cebu warong gibog na ang alagat ko nga ang dapit nga gipaatuan ko dili maayo nga walihan kay nagtafo kuno ang mga dautan kriminal mao na asa di nga inyong giatuan mao ka na ang gisulti ni buwarong ito ako pasto kay ako din hinatao o nagdako hangtod nga naminyo o karon among gisulayan ang di apan walay usab bisan daghan sila ang mitambog kay kami nagpalabas sa sinima o regido bukan apan wala ako magatuunga ang iyong pagmagkaya sa diin may dago
nagibuhat ang Ginoo sintirat kaayo natingay ako kaysa pagkes sa patuhang pagservis sa pagsimba ko na ang mga tao ikan sa diis na ihinaliwahihan sa mga tao nga pagkaayo kanya sila nisungod ka na ko Pastor, daghan kami nga musimbawang kagpagdagdag kung kami pa ang nagauna o niya ginatuan ko harang pamatidaan ko ang ilang gisulti ka na kung daghan sila ang musimba nga wala pa musimba kay musunod na sila pag-ato punano ang tanan ako kitapukan ang mga batik ako natingala kaming doon ka na ako Pastor taban kami sa tag-apat sa Ginoo na ang tanan namang isyu mga wala at mga lagat na kami sa Ginoo ang unang gabi sa pagwali ninyo sakit na apong masakit gabi nga giwali ninyo pagkasakit pastor kami gisakitan pag-ayo tuot na kami mga tulog ning sunod sa amo nga kwarto aron matulog ning samot kay ang kulong sa Diyos hilabihan kasakit kami kasakitan ng gawas hangtod kami dito sa kawalan nagapaabot sa tanan unya natapos ang iyong pagmantala ang pulong nagapabilin sa kayo pastor kami tabani itak ang bisuna mo nawalaon sa Ginoo apan susupihan ko ikaw ang mga kalagi pasagdan ni buwaran dito kay ang iyang giatiman negosyo rasayo apan susupihan ko ikaw kung giatiman ni buwaran dato ka si buwaran bagong pasunit pagkanindot may sakyanan nga bagtuot ako nga simbahan may pukos apan karon nagsilbi nga iyang nagisiguman ang iyang balay nga gubaon wala makatukot hangtod karon wala siya mutuman sa iyang katungganan na atimanon ang mga karnero nga natipasay apan kuha mo ang tanan mga kala kay katakong sa gahong na igabi ko pagkahinog na kaayo tanang ala niyon ibuot kalibutan dahil ang tuon mong dalan anihon mo pag-aniwalay isa ay kalugas matagaw kay ang tanan masunod sa baba ko Unila matuman ang gisulti sa anak ko nga ning anhi ako aron sa paghatag sa madagayaon nga sinaluti. Wala iha kini mo abot kay gisulti sa anak ko sa kalohian. Kini mahitabo ang iyang ipanulti kay ang gisulti sa anak ko. Ikang sa imong Diyos sayro, ako ang amahan sa akong bugtong anak kong iya sayro. Ikaw ang bugtong sumusunod kang Kristo. Say, mao ang anak ko, ikaduha nga si mao ikaw sayro. Kay Kristo Jesus, mao kini ang ngalan ko gihatag ko sa akong anak. Pamatudan mo sa tibo o kalibutan usawero.
ang Diyos ako si Jesus. Kay ang ngalan ko Jesus ihatag ko sa akong buktong anak aron iyang iga. Padayag kay buo kalibutan imong ipadayon kining tanan sayro. Ni ana ako abot na ang ikatulo. Ipasulat ko na kaninyo na sa ikatulo ka bulan ang unang bahandi nga ihatag ko. Pagkagamay pa kaayo final 4 kay ang 4 upat katapok tag napulo kamilon kay 4 40 kini sirado sayro. Ang 48 kabarito mga ang tanang ako na permito walay tao maghatod kang sayo gawa sa ikapulo na tibuok. Gamit ko ang tao harong na may kaon sa paniining ako nga pagbuo sa hilbihan kang may pa. Direkta kini nga akong ihatag. Huwag tao nga akong isugo, kundi nga akong mamangunda na akong isugo. Parang ikita, diha, sa lawa, ni Sero, kamaw yan likod, na ako ng primerong gisulti ng bulawan na sa likod mo. Sero, harot ang likod, ang kalot, kung may bulawan tibig, manamao, ang bota ko pasabot kay sabihin ang tulong ko. Mao nga hangtod ni abot ang panahon nga ako sa misakyan na ang likod mo sa sampingay. Dili. Literal nga sa imo gayong likod na adiha makalot kay ang buot ipasabot sa likod mo sa na ang bulawan. Mao ang imong tindahan. Ang kumaw sige hapon, kana ito karon ikaw katapos. Sa ibuhat ko sa biyuda, itaw naghatod. Apan, kuno ko ang sublan. Hangtod natapos. Ang gutom sa tulog. Kasi, pero, ako masakit. Kaya tao nga maghatod, ako mismo pinagit sa ako sa kong hawak. Pero, nagagulaw-gulaw sa iyo, apat na nakadusina sa iyo. Kaipat kadusina, 48 sila na. Huwag bungkid sa iyo. Apat kadusina, sila na, na 48 kabo. Kana, ano diha. Pero, taon na akong ibutan diha o ang pot kusap kabahin sa 40. Pag napulo sa mata bahin. Pot kabahin sa napulo 40 pilo. Pero, yung sila mo to sa iyo. May naman sila, tuwi diha, ha? Ito harag niya. Kumuto. Hindi ka mamuto diya. Kasagdi. Kadi man si Sayo, mabugo. Apan diha na mamuto, kung ana ang Ginoo, ilo sa mga. Kaya nangyari ang Ginoo, uban, akong kalay. Ito, Sayo. Mga nila yung panahon na, ako nagpapalayon ng akong yuta. Ako naglipayon. Kagaman mo sila diha. Wala ka buhata ang kalibutan. Tapos na mo
ipahimutan ang tanan, wala itungalan, nagihatag mo ng kalibutan. Ang gamhanan mo rin, Harang Jesus, ibayaw sa tanan, kay walay lain nga ngalan. Gihatay ng kalibutan, sa pagluwas sa katauhan, ngalan mong labing baloon, hirabihan pagkakamunan, sa imong ngalan, Jesus. Jesus, walang nalaging kapunon, walang nalabaw sa tanangalan, ngalan mo bala ang silabihon, wala inangulan, dihatag ng kalibutan, aron sa pagluwas sa tanang katuhan. Jesus sa ang ihatag mo ngay mungalan, walay lain nagihatag mo ng kalibutan, ngalan mong Jesus nga bala ang gamhanan, walay lain nga ngalan nga gamhanan, ang imo rin ngalan Jesus, nakahadlukan. Maukay ni ang ngalan ko, kaghatag ko sa silong sa langit, ang panagyo ni ini malawas ang tao. Ako orang ngalan. Na akong gipadayang, pinagi sa akong anak kabugtong, maong Kristong Mesiyas. Na akong gitagaan sa akong ngalan, Jesus. Kanya ikaw magpadayo sa pagpadayag sa iyo. Na ang ngalan kong Jesus nga naagihatag ko sa akong anak kabugtong. Ora kini ngalan nga makalawas. Karon daghang kayo ngalan kita niyag sayaw. Tapi na si Vicente, si Padua, naunsa ba nga pagkadahangan. Apan sultihan ko ikaw, ang nasula, ang gihatag ko, ang ako rang ngalan. Ang mga ngalan Jesus kay walaing ngalan na hatag din sa silong sa langit. Pinagi ni anak ng ngalan. Maluwas ang tao, ang ako rang ngalan. Jesus. Jesus. Jesus, Jesus, walang nalabing kamono, ihatag ko ng kalibutan, ako rang ang ngalan, nagipabagan sa lawa, kay buo sa yawa, bao ang pagpatay o paglagi. Apan gihatag ko ang akong anak na bugtong, bisan sakitong sa mga tao. Tungo si kaday kung nagupunan sa tao. Uya sa dihang nagsimusol ang tao, ipasay lukos. Pinaagi sa ngalan kong Jesus nga naagi dala sa anak ko.
Si Kristo nagaingon, Amahan, bantayi ang imong katawhan nga akong katawhan, pinaagi sa imong ngayon, na imong gihatag ka na ko. Wala masabti sa manggi alamang kong katawhan, na nagkagardo, na ang akong anak na pakibalik, na iyang ngalan na gidalang-ngalan ko. Ang amahan nga dili na maoy nabuhat sa tanang mga butang, ang tanang binuhat ko. Pinasasipangan, pinaagi sa anak ko. Kaya wala na nga himo sa nangahimo, kundi ni pinahan. Kay mao ka na ang amin na karon di pasipalan bagay. Na nagpatuon nagkita na kuno alagay ko. Kay ilang gitudluan ang mga tao pagpaamin kay kuno pagpatuon. Na ang kabataan tudluan sa mayong pamatasan. Tanawan sa'y rumalit-malit na hanggang lipat-lipat kaayo ang yawa nga kaaway ko. Kay ang paamin kay lumao ka na papasitala sa anak ko. Kay mao ka na ang pisulti ko nga tukang suwan na pinalangga ko. Nga ang gisulti sa amin kung bugnaw-bugnaw ang tao, dinaga ang rapagpangalagan niya isuka sa amin nga mao ang anak ko. Kawahan. Nagpasalahan, pasipalan pag-ayo. Mga sadihang nga, wa na ka magpaamin kay Kristohan ko ikaw, usap na dito sa tagpore. Kainig ulit ninyo sa inyong panimalis panabo, ayaw na pagpamin. Kaya amin, ako ka na, mo ka na ang sulti anak ko. Nga, sulti ko, ya, mo nga ang amin, ako ka na. Kabugto. Kaya pasipala sa mga anak ko, pasipala ka na. Ang wala, mo, alagas ko, wala mo alagas ka na. Mga ikagudamtan sa iro, kaya ikaw pasipalahan, nga no, nawa na ka magpamin kay kuno. Ikaw kulto. Ang dawid ng kulto sa iro, katong nagpamin. Kaya amin, ako ka ng anak. Situlos akong anak, amin, na siya bago. Nangalan, kaway na sa gawas sa akong anak. Pangakan na akong anak, nagsulti na sa tinuod. Apan bakakon na yung food, dili. Kaya ang bautismo, kinahanglan, ngalan susra. Mo ba na akong sawa? Mo ba na ang kaagi sa akong pagsugo sa bautismo? Ang procedure sa akong sugo ng bautismo, pangalan sa amahan, o anak, o ispirtong balat. Kay ang nakadawat na ng bautismo, ang ispirtong balat mo yung nag-iyon niya. Apan, kung dili mo dawat niya ng duha, ditagak ang duha usara, iyagalisdan pa ang pangalan sa amahan, ilang ingon nga, Jesus, pagkadaghan siya sa iyo, nagpatuo, tanawa, dira. Sa katitipon, na ay nagpaksiyos, tanawa sa sirwa, na ay nagpaksiyos, na sa tanan nga, basin sa Pilipinas, na ay nagpaksiyos. Mao nga ang akong tudlo nga prosedyo paagi sa bautismo. Mao ka na ang paraan kaya ako ang nagsuko. Di mo sa tao. Kung ikaw sa iro, magpapantaod ka. Sige, Jesus magkahaang ngalan na inyahang gibautismo kay kana matuod. Ako nang pamutod ang nakamustang kahiwi ninyo. Panahon na karon. Ako ninyong kahiwi, ako nang tawiron. Balik ang tanang hiwi. So, wasiwi, bisan sa kagahi. Di mabalik sa akong pagpanood. Sige, pamatod ay niya. Kaya ako magpamatod ng among tanan. Nagpotes mo niya na. Nagikuha ang duha kangalan. Bakak. Kaya tulo kangalan ang akong hatag. Bao nga nagiya ninyo, kaya di man espiritong balaan, kaya man yung gidawat nga pangalan sa bautismo nga balaan, bao nga nagiya ninyo, bao espiritong satanas, bakakong dako. Mga sero, hapit na sero, hapit na, pamatudan nyo na. Kaya ang debate hay sero, pahambugay mo na. Palabas sa ilang kaalam, makuno, hindi alam mo sila. Pao nga, botis mo, ang akong gisugo, tulo ka pangalan. Bao nga di ka na mausab. Bao ka ng procedure, ang balaan mo.
agit sa bautismo. Mga sero pa, matudanay naman, kanang nagpatuo nga, sana nga, akong alagad at alagad tunod nga, sila alagad, atong dili, kanako, sayawa, alagad sayawa. Kay tanawa, ang bautismo ka na mga ipagtuo. Sabay lang di bautismohan. Why pagtuo? Tama di na sa akong mapulong ang gusto ko. Ang motoog mapulong mamalo sa pananggit mong taog magsusunod. Napaday pagtuo ng bata. Pag-ilaran, gilimbong ng mata. Kaya kuno, sila magabautismo. Patulo ka pangalan. Ang ako pag yung paagi, nagitog yan mo Islam, di ba katapang, ang kasayot. Kaya why pagtuo? Sila, di bautismo. Dili na mao. Nga naman. Kabinoan, hindi yan. Mo sa ero, pamutod na nila. Pamutod na nai. Kalatanan sa ero nagputuo nga, manggiramon sila, kalatanan nga nagputuo nga, sila gusto, nagtukod sila ng reliyon, o may reliyon tinukod sa tao nga balaan sa ero. Kanawa na nagputuo nga, kanang tinukod nako, makakairo, makakong kayo na tao. Kaya wala ko magtukod, o nalibing na, sa pundok, kaya akong tinukod, balaan ang kahong sa mga kamatayon, pili, makabuntog ni anak, niya ka nang nagtukod anak, buhay pa, naghana, nangamatay sa'yo. Nga naman, kay tig na, tinukod ako, kay tinukod ka na sa tao, makakon kayo. Kaya ako pa, noong pangalan mo gipaan ko nga ako'y nagtukod. Mo maningil ka na sa tanan. Parahon sa akong pagsingil sa'yo, ani ana sa'yo, ni ana ang akong pagsingil sa tanang makakon, kay buhay. Rehiyon tinukod sa tao, nga matuloy, tanang baliko. Mayabot na sir, mayabot na, pamatudan na. Tulipayon ko na ang yuta ko. Papahulayan ko na ang gana. Ito nga akong ginuni mo sa'yo. Adlaw, pitsa, o bulan. Mo na to ang adlaw sa pagpahulay. Ngayon na sora. Kay papahulayan ko ng tanan. Katawhan ko ni ining hasod sa iyong nasilakan. Unya o na'y kagupa, tibupok kita na hilang. Kay waday kasamo pa ang kahilong na maanak. Nga mao ang kalinaw sa sibuok kita ni indabit sa iyo nga silakan. Kay papahulayan ko ng tanan. O ang kalinaw na maanga sa kinatibok ang iyo. Ito. Pero, inang dito sa puno. Inang maray siya. Pero ang pagmamangad. Mintong, balay, kang mga sunog. Kasi na po nagsunog. Ang tao sa yawa nyo, iunahan man ko kayo, mag-una-una man sila. Pero ako may matiwas ang sunog sa inyo. Sunog. Kaya sila mo sunog, ang tutaw ay patagod ng mga abo. Pero sa atong pagsunog sa iro, ang pinahipiling sa iro. Kanang abo sa iro ang makita natin sa kita. Kag bisan unsa kagahi sa bato, bisan unsa kagahi sa siminto, sako nga pagsunog kana sa iro, way gahi sa di ng abo ang tangan ng abo. Kanang adlaw dahil kalayo, nagdrama. Yes, dos. Tres. Mau nga kanang kalayo pa sa'yo, paunin ako kasi kinahilip ha. Maray. Kaya ang kanang mga buslot na, dili na nila sa iro. Mapatukod pa, mapaayo pa. Kaya ni anak ako sa iro, nagbarog na sa'yo ako, kaubani mo. Pero mahimong abo, ang tanang na natin. Pero sila makailang nga ang akong kapungot sa iro. Sira, kang Satanas nagtabok sa ibigan. O niya na akong pagduktok. O ang tanan sa iro nga muskis tayo kalibutan, kausara sa iro, nakot.
kung mahimong abo ang tanan. Simbahan ng ay mga krosero, o ang mga simbahan sa katolikong mga cross, anong cross mo, kanang duman sa mga tayon. Kaya, ipagarbukod sa mga tao, tanawan ng nasa akbang sero. Kaya di mahal ang cross. Na ang cross naghimo, ang mga daotang na tao, isa tanas, mo naghimo sa cross. Kay ilang patso na ginaw, pinaagi diha ilang ilansang ang akong anak kabutong. Mao nga ang kanang ilansangan sa akong anak nang gisakit ang akong anak ni anak na binuhat sa mga daotang tao mo ilang gimahal. Mga pastor sa hiro, sumunod gapod sa mapigtas na mga. Kay sila ang burot. Mga kato, mga kayaan kayo sila. At ang makinunin mo sa hiro na hindi siya mo to o kay masulti po kanyo ang Ginoo nimo kanya suluton pa nimo mechanical. Sige, ako siyang katubagan. Kaya sero kanang ama ni Pres dili man mo to o nga ako nag-exulti nimo kay matod pa niya kag sarina. Pastor, nga nung si Kriberman ang Ginoo nag-exulti di man kanimo kung ikaw pa ang gisultihan mo to o apan kay si Kriberman kanang iyahang pagkaway pagtuo sa iro mga kurog na ano man sa iro puno biya ang kaha puno ang iyang kaha sa iro pagabot ni ining panahon na kahapit na sa iro kamay na kaigulang ang kaha na rin iya di man kay siyara sa iro daghan kay sila nga ang ilang mga kaha ray mahibili kaya ang gisulod sa kaha wala na o ka na ang gingon sa ako ang mahulong sa akong alagad ng sirina. Sa sila naglumlom sa mga sa langgam nga buntong. Napataka naglumlom, isang di ila. Ilang lumloman, isang di ilang itlog mo ka na sa mga dakan. Nagtigom sa bandi. Kanang bandi, ngawa na ako. Mahimot isayro parting daghana. Si Israel na idaghan tayo isayro. Parting daghana ang bandi usap si Israel na ilang ditigom nga wala sa akong kabuton. Mga mahana diha sila. Tungkol kay ako ang Diyos. Pagkakuha nintan kay kana ang bahandi. Nag-isulte ko, sinabi sa akong alagad na siya. Sa bahandi, sa kainitan, akong gihatag kanimo. Kaysa man tayo, kining akong gatagan, ng bahandi sa kainitan. Diba? Ang Kapitulo 45 sa Isaias, versikulo 1. Hantod sa 3, diba ikaw sa iro, akong gitagaan. Pagabot sa 5, na ay bakos na akong gaandam ang kanimo. Tinibakos ang akong ibakos kanimo, maang tulo kapilo sa kadakos akong gahong. Di kani literal nga bakos sa iro nga akong gandam nga akong ibakos kanimo kahom kini matulog ka pilo kay kami tulog ka preso sa Diyos pero kapit naman kapit na kamay nga kulang sa iro katong mga dako kay mga kaibulong dahil butang akong ipatipigan kadi nila mga daog nga nang unang adlaw alam usab sa unang adlaw isuti na po nimo ang sa ikaduhang adlaw kay ang sa ikaduhang adlaw nga mga dako kay butang kaibulong nga akong ipadayag na kanimo di man nimo pwedeng isulti nimo sa primero. Kaya kinahanglan sa iyo, asa siya nimutang, ito siya. Mga ang una gayon, ay ikadawa, ang ikatulo. Puros mga dagko kayong butang ng bilungan. Akong gisulti na nimo. Kaya mo ka lang gisulti sa akong anak. Nakampa ko isulti. Ang pagdibag ka mo, makadaog kainin. Hantod, maabot, ang espiritu sa kamaturan. O ka na espiritu sa kamaturan sa araw, naakan nimo, puno ka na ang espiritu sa kamaturan. Mo, ikaw magakuha sa nang mga butang. Bigay ka na ko, nasa kong anak, na imo sa pagkakuan, haron ipadayag sa tiyo kalimutan, tanang sinulot sa kong mga pulong, na maglaan na kong mga katawan ng mga pagkita. Zero. Tapusin kong tanong, nagkagut mga nag-una sinasud sa layo kasidlakan unya sa dihang makita na. Mahintin nga nasut nga usara ang tag-iya nga maura ang paslayan. Kay ikaw bugtong manununod Italiano, kay ikaw ang akong gisaarang kanan butang. Kini binuhat ko sa pito ka kontinente, igadugang iga at ako kanino. Soil ka dato mo, bisang tanang dato, sa tanang kanasuran, mag-usa ang tanan, haron ito pong nila sa kadato mo.
Bisan ka dato mo sayro bahinon ko para sa katulog. Ang ikatulo bahinon ko pa sa tulo. Bisan sa usa ka bahin, bisan sa katunga dili sila makahimo pagtuhog sa imong kaadunahan. Di ba ikaw nga dahan sa tanang adunahan? Tanawa ang tibok kalibutan, pito ka kontinente, ang tanang nga mamutang binuhat ko. Masaman, ang Matyo. Matyo, Sayro, sa Tetris. Saka ko kanimo, ang tanang mga butang. Di kaya tanang mga butang, sa pito ka kontinente, ako minabuhan, saka ko kanimo. Makita di sa patalan. O nga, manigan na ilang mata siya. Ka? Sabi na itong mga tao nga, pagtanaw sila sulan, nanuwa na. Ang sulan na lang. O niya, pagtanaw na sa telebisyon, ito asa. Sa ating hang akong salapi. Iyang salapi, hindi na iya. Kinakaw man na niya. Mga man na ang hadis kami, singitan nga, kita ka na. Nagto sa mga dautan nga mga tao, nga nagtigon na ana, huwag mahibilin kahit kiandam ko ka na alam sa mga balaan akong katapan. Nanawa, diba? Ilang itigong. O ang ilang mga patigayon, sa mga dautan, akong iandam alam sa mga matarong akong katapan. Mga mawa, sila, kaya ka na mga negosyo sa Sayro, sa Tibok Pilipinas, huwag tang, sarap itagiya. Di ka naman, Sayro, ang pag mga, ang dumala, kay nakanin mo ang gahom, Sayro. Ikaw mo lang rin mo, kasi nabuot ko, kay pulong ko ka na nga sa baba mo. Mga nga ang taran mga negosyo, Sayro, sa Tibok Pilipinas, papas, kung na'y bayaya na Sayro, kung na'y adwa na Sayro, kung na'y makunta sa busis, kaysa imong pagsulti sa akong balaod, huwag buhis, pero sara ang tagiya, nga tao nga akong ihatag ang tanan, ikaw ra Sayro. Mao nga ikaw, napadayag na nga ang tanan nga bandi sa Pilipinas, ihatag sa Diyos diha kanimo, mao nga ikaw ang tagiya sa tanan, wala na negosyo ang Pilipinas. Kaya ang tanan din, Sayro, nga mga ni, mamalit, ikaw magbuot. Kung mo papaliton, makapalit sila. Kung dili, ayun ako, kanang nasura sirhina. Masinirhan siya. Huwag makaabri anak, gawas kanimo. Kay ang yawi, kandado na ang pagbulutan sa'yo. Pero, mo ang kandado, o ang kagahom, mao ang yawi. Nani mo ang yawi? Na ang kagahom, na kanong kandado, na ang pagbulutan. Mga wala ay makaabri, gawas kanimo. Mga Sayro, ikaw, kadulong man. Kalakit, kanang gitawag nila, Wonder Boy, wa sila masaya. Kaya arah, diri, sa parabo, nako, ipahimutan ka na, ang maong tao. Pero, magkawit naman ang tanan sa'yo, kaya tapos na ang mga kasakit. Pahiran ko na sa'yo, ang luha sa mga katawhan na yung nasura na, unong kaluha sa'yo, apan na ikapito, andam na. Mao, ang luha sa karibay. Pero, kaya bitaw nagdaog sa akong katawhan, niya nagdaog sa akong katawhan, kaya plansa. Kung sa giluhat, na itong tao, nagplansa, Sayro, kanang plansa, bitaw dapat bitaw sa lawas sa imong isol Sayro nga Pilipino. Pautan o nimo, ang katong giplansa, pag dapat sa plansa sa imong lawas, unsa man, nindot, paminaw, yung siya, mutu ang luha, ana, Sayro. Mayroon na siya. Iba, sakit kayo. Sakit kayo. Kung unsa man ang kasakit, sa plansa, hinidawat sa imong lawas, dublihin ko. Sana plansa ni mo. Makita, diha dayo ang lawas, Sayro. Kay unsa ang gisultay mo, pinabuod ko. Bukhurog ang mga tao. Bisan, asang kapita. Siya karon. Kay ang hangko na ko ay manlaak, hindi ko kayo. Unsa gilitok mo, dinhira, may tabo sa tanang nasod. O nga, ang tanan. Kanasuran, magkurog sa kalisang. Kinsa di ay. Ikaw, akong alagan. O kinsa, ang Diyos nimo, ang mo si Sos. Kaya ni Emilagaran, mo si Satanas. Pero, magtiyabaw. Magtiyabaw ang mga tao. Doble pa ang kasakit. Iyan angkon sa kasakit sa ako. Katawan, na imo, mga kadago.
Nasulat na sa city. Nasa buwan. Maningil ako. Singlang ko ang mga nasat nag-ulipon. Kinala ko niya. Tapos ini, sila Napoleon. Aban makurog sa kay imo mamunduan. Kana tanan nga mga Pilipino nga nasa inyong nasot. Akong namanduan nga ang tanan nga Pilipino nga na diha Napoleon. Kayon dayon, ihatag ang salapi nga bayad doble. Kay ang piling bubuhat ni anak, ang Diyos manihil. Ang dili mo tuman sa iro, di ba nag-ino naman akong pulong, na ang pulong ko, gibutan ko sa baba mo, kung sige, pamulong mo kundi tuhuan og tumanon sa maong tao, maningil ko, at diha dahil sa iro. Kasi raman mo isulti, pinabuon ko kay kanak pulong ko nga na sa baba mo. Mao nga, ang mudubli sa iro, di maka, tiagom sa akong paghampak. Apan, ang dili mo to man, nasulat na. Ako, magalaglag. Pero, wala na kami mahitabo sa iro, wala na kami. Kaya, abot na, ang yan, itakda ang panahon. Sa iro, ni Ana, ako. Kaya, ako na, tapos, ang tanang kasakitan, hindi kita. Papalayan ko na ang kinatibokan sa akong nasod. Yung antanan, malipayon na kawa na kagubot pa. Nahilom, tibok kita. Nagpasabot, malinaw na, tibok kita. Sa iro, tapos na.